everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X-Kingdom. Wa pa ko gutom, Tita Remy. Kaon na lang sa pag-una, Tita. Uy, Dawid, uy! Nga na mga orasa, mga arabarong ng imuting panihapon. Basin gutom ka na di ho. Oh, di ka lang gusto mo kaon. Saya din ka na! Oh, Hala, Lapit sa kahimayaan! uy! Mauna mo na kita! Siya, unsa ron, uy! Kisa ron nanay ko! Huwag na kasod din, eh! Time pa, bi! Huwag mo man magkadool ang bre! Layo pa yung Pasko! Oh, layo pa tinuod! Uy! Ay naman sa corazon! Bagong tuig, bagong kinabuhi. Doyog sa among mga agbate. Among kagkataon, among lalayon, aron magmalipat. Ay! Aray! Noon sa manggaday! Ni sundog sa kunimo kanahana ka! Nagpataka naman lang kagkanta wa sa'yo ay! Pwede sundog-sundog ako kung sa'yo mo lyrics. Nagkayureng naman mo lyrics. Di naman na mao. Unsa man na mascot ha? O mangharana ta! Namasko! Ah! Aray! Namasko din! Ay, Namasko oy, din! to- Tangalong to- Pasko! Lapangharanan dito na tutuyo Ay, na. hanggang Nakalimot ngayon ko, mo. oy! Tay, nay, Ah. nas corazon. Oh! Nas may tirasa, og nagtanaw na to. Pasila na! Nadasa to ang kanta Pasko! Hala. Ton! Uy, hala ka gwapa gyud oy. Gwapahan gyud bata. Ay, parison yung kayo mo dong luminos kay gwapo matyaga. Liwat na ko, day! Ako may amahan, day! Maliwat ko nimong di man ni kay galigwat ag pangandoy wasay kay Ah. amahan at ang hilaw. Apali, apa. Di na. Pari haming Mga apali. mga tawran na ta. Ay, di. Da. Sige, nay. Mayong gabi, corazon. maayong gabi, isa. Halalan! Hala, no! Nakakahiyam. Ay, wasay. Da. Mga rana, magkalalalala. Duyog na. Sige. Kanta Sige, dong sige, naman na. sige. Sige na dong. Sige daw. Kanta. Santa magkanta ka. Kulbaan man ko, nairang. Ah, Gibati ko kakulba. Santa magkanta ka, ablihing apali dong. Ay, Palutawa hanggaw, ka pa. hanggaw. Suway kanta dong. Gikulbaan gyud ko tay. Ha? Anin lang ha. Muna ko kanta. Nya, sumpay dayon. Aron makaduyog si Dong Lumi. Makadungog si kinsengana na. Hindi korason. Makadungog sa bugnaw ni Muntingog. O makadungog siya. Mamatay. Sige. Si mamatay wasay. Patay na patay siyang tingog. Dali. Magsabot ha. Uy, nga nakasuod man na sila. Anya, mga na to ato sa akin dong ha. Mga na to ha. Oh. Ha? Oh, tay luminos. Sige ha. Uy, bayari akong alaga. Ang apali. Kanina purting guulang dagway. Pero karon ipahiyom na. Nga nakakita ni Luminos. Bitaw sa... Uy, bisan ako. Sinaw ka na siya dong. Gigikan gyud ko sa akong... Gigikan gyud ko sa akong ikog ay. Oh, Tita, ikaw di ay? Karon ha. I know. Naibaw ko. Kalit bayag transmood. Oh, Tita, Pero nga nakasuod na sila din hi. Ay, mang gwardya. Inday Corazon, pinangga ni Dong Luminos. oh, Anya kami karon kay gusto mo kaon o chicharon. Ay, nako. Ay, saruhan. Gisimba, gialaran sa kanunay, ang imong kabuutan, nining dughan. Kay
ikaw, ikaduhang batala nga among ginaludhan sa adlawng tanan. Gikatugan ko na kanimo ang tanan. Allah, Allah no. Nahigugma ako Lala. ug nga kanimo da. Inay sagupon mo kining gibati ko. Mipahiyom ka lang Ala. ug mipahilayo. Layo na yun. Uy! Uy! Ano ka ito man ilang gikanta? Unsa ka karang tao? Uy! Palihog lang pag-awas mo! Pasensya na! Dili may mubudawat si korason ng mga bisita! Tita Remy! Uy! Sus! Uy! Sus! Ka mga karaan! Tita, nindot ang maong awit. Duroy! Bisan karaan na ang iyang kanta, apan ang iyang mga pung sa maong kanta, nituhop sa akong galamhan o kasing-kasing. Charing! Koriya korason! Charing! Oh, Sige na, may. Sige. Pasod lang ko sila. Pero, hala, may mga kinikanan day Razi. Pasino masuk ko na sab? tita, Ah. Ato na. Nidagom na sa dang imong mga mata. Ayaw ha. Ayaw, kita ka mga tagang sa mga gagming buwak sa imong mga mata. tita. Nanawa lagi. Nala. Kung may makalipay, naibaw gyud ko. Naibaw ko nga, may pagtanaw o may pagpati ka ng luminous. Buutan siya, tita. No! Ambot lang! Ah! Animal yung mga lamok ka, mangit-kit man. Ay, diin Bantay man daw mo. kakitag makaon sa'y napuno Ay, magkalit ng imong baba. Timo-timo ko na, kay gutom ko na si Kadaman day paabot tingali kag apali nga gikuang lilungag. Dili, lain eh. Nagdakog biskwit, dili eh. Aw mo ba? Di ka pa Kini. sida. Mahimo na kikong tiki, kanon ko ni mga lamok ka. Hanggaw. Gutom na pa ko na. Ako lang mo inyo mga lamok ka mo. Pilis, amigo! Paday, basta nagtaliso na puno yung baba, manampit pa ng mga watang Pilis, amigo, Pilis. Paminaw sa mo, nagkibot-kibot man ang babaan ng bayot. Ay, waman tingali na makauyon nga ni Anita Danheran. Di ba? Wala siya nakauyon na. Ay, Buutan mo na siya, kadok-kadok nay. ko. Ay, butan bitaw na siya. Nagdago na siya pagkaon dito sa atong payagon aron kuan ko na to. Pagkaon. Peace offering. Kakaon ba ka tayo? Yung ano man na siya, mura na bagkilakon si Inday Corazon. Oh, sa may nagtabuan na. May tagpakanon ta, gigutom ko. Ay! Pasensya kay mo ha! Oy, Nagsabot pamanggo ng Inday Razi sa makadiyot. Dali! Dayon mo! Abierto mo na pultahan diho! Ato kami naging gilabian ang bahay nila ni Corazon. Huwag niya ito din nagparking. Sa man eh. gusto ko panidaan si Corazon. Ug ang iyang pamilya. Sige na pitotek pa ni Ed. Ang akong gusto mahitabo ra ko Salim. Nga musud ko sa pagbalik sa mga panimahay. Nakadungog ka, Rako Salim. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.